Ang milagro magdepende ra gyud kuno sa pagtuo nga way makakwestiyon adtong nakasinati ini kay sila man ang bugtong nasayod sama lang sa usa ka manindahay og balon sa basilika nga giayo kuno sa embalitian tungod sa ugot nga pagtuo kang Senyor Santo Niño. Aniya ang istorya sa lola nga mamaligyaay og balon. Nina Batso kanang naninda di sa Basilika del Santo Niño 20 years kapi na katuig. Ang Basilika o ang Santo Niño dako kay katabang sa mga panginabuhis pobre. Mao ni akong gibuhi sa akong 8 ka anak niya. Namiya ng upat la ako buyon og akong bana nga na kuan na barda. Nasakit ko sir og kidney 2 ka buwan. Puting pangayo na ko sir di ko ka kanang di ko kabarog sir di ko ka kanang sabi ko mamatay ko sir. Di ko taong kabaro, di ko kabangon kay kidney andiyan ni masakit kayo. Sus nagampo jud ko sir. Sus please the Lord jud daayo jud ang taong ko sir. Nya din adyo ko minog sobrang din adyo ko kauparat. Puti jud pagampo na ko sir nya ikuan. Igabot ako di mudagpot ko di nya iko man mahawak ko dito. Igot na ko ang balon dia. Believe jud ko Senyor Santo Niño sir ni salig jud ko niya ang hugot jud kay ko pagampo. Wa yun tayo lang saligan ang Senyor rayo dili ang mga tao. Oh, ay, yun ako sir. Abin kong mamatay ko sir. 50-50 ko eh. Viva, Pit Senior in town.